Anak, congratulations! Proud kay kunimo kay migraduar gyud ikaw sa high school. Unsa may plano nimo sa kolehiyo nak? Ma, gusto na akong ipadayon ang atong pangandoy nga mamahimong usa ka chef og makaapil kita sa international cooking contest pohon. Ay kabala ka nak, maningkamot si mama nga makahuman ka ug ubananti ka sa pagkabut sa imong pangandoy. Good morning, future chefs! Good morning, sir! Easy pa si una. Karong adlaw aduna kitay pagalutuon nga usa ka special delicacy nga mao ang puto balanghoy. Ug para makahibalo kamo unsaon pagluto ni ini, dalon ko kamo sa kusina sa usa sa pinakabantugan nga manglutuay nga si Nanay Berta. Yes, siguradong bansay na ako sa pagluto ni ini kay mao kini ang perming lutuon ni mama sa balay. Future chefs? Yes, sir! Unsa pa inyong gihulat? Tara na sa kusina ni Nanay Berta. Dayon kamo sa akong kusina. Ang puto balanghoy namong na pinaagi sa pagninid, pagpuga, o pag-ayag. Sa mga piniling mga sagol, ang sikreto sa talagsaon nga kalami ug gibalik-balikan nga puto balanghoy sa ibabaw. Tungod kini gimugna, inubanan sa kakugi ug paghigugma sa usa ka ibabawanon. Ang akong napili nga ngayon yung mo representar sa umaabot nga panagbangi sa International Cooking Contest ngadto sa nasod sa Canada. Ini nagmalamon tungod sa diri
gentlemen, our International Cooking Contest grand winner is Gina Bintulan from Ibabaw, Cordova, Cebu, Philippines. Congratulations!